Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, ikinatong tanano, kumusta? O karon din akong ipadayon ng lain sumpay ng sugilanon o sa dili pa, akong basahon ni na pipilano nga nag-comment kang Saidi Kanyete. Salamat kayo busing sa drama na mga sumpay. Thank you kayo no sa pagpaminaw no. Saidi Kanyete o kang Sara Tihano. Waiting ko sa episode 13 Idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Sara Tihano, thank you kayo no. O kang Charlene Pacania. Salamat kayo sa pag-upload Idol. Thank you kayo sa pagpaminaw no. Charlene Pacania, salamat kayo Idol sa pagpaminaw. O kang Mary Christy. Shout out diha Idol no sa Berdel Bautista. Idol og ni Gerald sayo Idol sa mga kauban ako diri sa Bikiri Idol. Salamat dol. Way sa payano, salamat kayo na sa pagpaminaw. Mary Christy, thank you kayo. Og kang DJ John Lloyd official. Hi Idol, ako na lang gi-download ang imong mga drama, malingaw ko nimo Idol. Okay lang sa akong mama o papa. Ha ha ha, malingaw sila nimo Idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw, DJ John Lloyd official. Thank you kayo no sa pagpaminaw. Ug karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton ko ang langit. Hello, magandang umaga. Gisulduhan gud siya para mo bantay nako. Unya naa siya diha nagbantay sa iyang uyuan? Oh, sige. Papauli na ko si Bimbo niya. Ako rin bahala kang Mike. Oh, unsay ipasabot nimo, ma'am? Ikaw mo imo bantay ni Mike? Ha, mami? Hello, mami. Hello? Unsay mo ipasabot sa imong gisulti? Nga ikaw rin bahala ni Mike, ha? Ayaw na problema. Sige na. Putlo na ni nato kay daghan pa kong atimanot. Bye. Iyan ang giputol. Pero, my God. Unsa may nahitabo sa akong inahan? Unsa may ipasabot siyang gisulti? Siya mo'y mo bantay ni Mike sa ospital? No way. O gano'n, dili man ka makatubag sang pangutana. Nga dito makagikan. Ma'am, dito ko gikan. O na dito sa ospital si mami nimo sa akong pagikan. Pero wala magpasabot nga siya gyud ang mibantay ni Tiyo. Wa man siya masulti ana. Ang iyang giingon nga siya ray bahala ni Tiyo. So pwede nga doon na siya i-assign nga mubantay sa kong iwan. Okay. Pero posible sad nga siya gyud mubantay personal. Oh, Posible ra, ma'am. Di gid sigurado. no. Imposible na, Bimbo. Imposible nga buhato na ni Mami. Imposible na. Ma'am? Nagatuog ka kit pag-ayo. Usa man gigutom ka? Naaray daghan pagkaon. Unsa may imong ganahang kanon? Dili ni dam ko. Huy, nipihong ka man good. Nagtuo kang nagdamgo kara. Ma'am, nganong... Ayaw ka balaka. Diligid ako ang mubantay ni mo din the whole time. Naaray caregiver nga maanhin ni mo karon. Siya na ang muatiman ni mo hangtod nga ma-discharge ka din Pero muanhir ako once in a while to check. Pero... Mike, wa ako ning mapasagdi atong time nga ako ang na-ospital. Angay lang nga ako ning buhaton. Ugaling lang, diligid ko ka-attend nimo personally the whole time. Kinamasab ko'y daghang giasikaso. Ma'am Viol. Good news di ay. Dili ra ma-push through ang angioplasty. Nakita sa results sa imong mga test nga pwede ra ka sa tambal. Praise God, good kaayo. Ubay-ubay gyud na imong mga tambal. Pero okay ra gyud na. Unya, mo bisita to nimo si Doc. Siya ra ang mosulti nimo sa details. Ni-text na ang caregiver. On the way na siya. Oh, kao na, Mike. Ganahan kag fruits? Oh, Mao ni ang caregiver nga gihire ni mami nimo nga moatiman ni Tiyo. Bisa nun sa no? Dili gyud ko makasabot ni Mami. Wa naman unta magtrabaho niya si Mike. Pero, nganong murag doon na raman gihapon siya obligasyon na itong tawhana? Ma'am, kuan. Nitanaw ra sa nag-utang kabubuton si mami nimo kang Tiyo Grabe kung atiman ni Tiyo niya kani adtong na ospital siya. Nya, di lang gyud mga kasabot na.
Husto di ay, it's good nga imo nang gi-bring up karon. Gusto lang sa kong mahibaw ba? O tingali nahibaw ka sa tubag ini akong pangutana. Ano sa ma'am? May something ba sila si Mike o si Mami? Wow! Good question. May nahibawan ka ba about nila? Ang akong tubag ni mo, ma'am, doon na sila something nga wa. Nagtinarong kong pangutana ni mo, ha? Tarong akong tubag kay swerte kay kang nakiksulti ko ni mo ron. Correction, ma'am. Ikaw swerte nga nakigsulti ka na ko ron. Animal lagid ni mo, uy! Gusto kag tubag sa imong pangutana o dili? Tarong nga gani kong tubag. Pwes taro nga sa kong paminaw, ma'am. Ayaw panuyo. Siga na sa imong mata. Mata. Kalma lang. Paminaw ako. Ayuha ginang istorya ni mo, ha? Sure. Okay. Sulte. Mao ni nakalindot sa dunay kaistorya, ma'am. Kay doon na kay mga pangutana nga kahatagan gyud og tubag. Daghana sa di mo chichiburitchi, uy. Tubaga dayon ang akong pangutana about nila ni Mami o ni Mike. Okay, niya naman ang muatiman ni mo. Mulakaw na ko. Oh, okay. Sige. Gihikap niyang akong bukton. Burag milahos akong kasing-kasing. Sir, di dito ni mo misis si ma'am? Dili. Abi ko na kung misis ni mo si ma'am ay, grabe mo gudi ang pag-care ni mo. Asawa level ka ayo. Oh, ha? Imo lang gilain sa pagsabot. Di good sir ay, ma-feel ko na akong iyang love and care sa iya palanggan yung pagkontak na ako. Sorry kayo sa akong pagkamarites, ha? Pero feel good na ako ay, feel good na ako kaayong iyang love ni mo, sir. Sorry, minyo ka, sir? Dili. Wow! Unya, kato si ma'am. Daga si Ma'am Viole. Mabuang ko. For sure, love sa nimo siya, sir, no? Unsa? Am I right? Or am I right? Ay! Nang blush og ni smile si sir. Oh, mabuang ko. Mao na nga nakaingon ko nga doon na sila something nga wa. Kay naaraman sa ilang mga kasing-kasing ang ilang mga pagbati. Wa magid kagawas. Ay, kaluoy ni Mike. Mirese. So mo na, ma'am, uy. Naluoy ka pero nikatawa ka. Unya, may race pa yun. Ay, kay luoy man gid siya. Luoy siya nga katawanan. O, saludo ko ni Mami. Iyag yung gigamit ang iyang utok. Wa gid siya magpakabuang. Og mirisi ni Mike kanong ambisyoso kaayo siya. Oh, nasakitan lang hinuon siya. Pero di man sad sa ni Tiyo, ma'am, nga ma-in love siya ni Ma'am Violeta. Kay wa man niya tuyo ah. Pero, tanga siya nga padayon nga na in love ni Mami hangtod karon. Uy, mom, you cannot sigurize the time, uy. Kinsay na sayod nga, ang di pwede sa una, pwede na karon. Usa naman sab na imong gipanulti. Nagbuhat naman sab kag issue. Ay, kay baw ka, katugo na kayo ko. Gusto na ko mapaway. Drained na kaayo ko karong adlaw. Kunya imo lang kong tawgan tungod ang mga way hinungdan nimong tuyo. Okay. Last na lang ni Mom. Promise me nga dili gid ka ma-fall anang mic, ha? Promise me, Mommy. Okay. I promise. Okay. Good night, Mom. Good night. At last makatuog na gyud ko. Good night, Mom. Ay, grabe. Gitawagan gid niya yung mami na. Pero bisan ang saon pa ni Maltia. Kaya ang gugma, mura nagtubig. Mangita ginad kaagian kun mugawas na. Uy, sayong nimatang akong among gwapa nga maldita da. Milagrong nagpainit sa adlaw. Nami karon sa gawas. Og adlawan king dako. Di ni siya kabang hilabot na ko kung mukanta ko. Kanang kanta nga makaukay sa kasing-kasing. Muna ko piliyon, bi. Aray ko medyo karaan kay sure good nga makaigo ang mga kantang karaan.
Kini, kini. Kini, kini, kini. Morning girl. Itukar na sana. Ug ang mga ihas, as usual, mi-cheer niya. Maunang gara kayo siya. Oh, milagro na nga wa mga saba. Pero, it kay tinanawan. At least, wagin mga saba. Time pa. Gapon, nakigsulti siya nako. Karon wa siya mga saba. Wow! May improvement. Nge. Nang hagis. Chicken! Otsay! Otsay eh? Ngano din siya? Otsay na ay! Bitin! Nadakpan na ang bitin, ma'am. Gidanas mga polis. Mura man sa kriminal ang bitin. Ay, gidapit sa mga polis ang bitin, ma'am. Ang polis may kuan. Angon sa Sila na mo turn over sa bitin ngadto sa taga animal welfare. kahibaw ko, oy. Kibaw sa kuana, no? Nagkatawa lagi ko sa mong gisulti. Oh. Ay, salamat kay may nasulti na gid ko nga nakapalingaw nimo. Oh. Wa ko malingaw, eh. Nalingaw mo gud ka, ma'am. Wa ko malingaw. Bisag nalingaw mo din na ipagyud. Agay. Gago. Oh. Tinuo to. Walang matuyo. Pero hinay ra lagi ang pagdukol nako. Alagawat eh. Iya yung ba katong gituyo sa? Kung iya man ganang gituyo, nagpasabot nga. Hindi kayo init iyang una ko. Lingi siya. Ang smile ko. Ang gago ni Smile na ko. Shit! Ganun nilingi man ko niya. Bisit ba yaw, eh? Bullshit, uy. Ganun nanginit man akong naon. O ganun nalingaw man ko pag smile niya. Bisit ba yaw, eh? Ganun nilingaw man ko. Ganun man ako sa sigay sa kong mata. Bisit! Yes! Nilingaw siya pag-smile ako. Woo! Huwag ko kasama sa akong ibati na. Mura kong nakadaog sa luto na. Nindutas pakiramdam eh. Ang maldita nga Althea, kalit na siya eh. Pero, tay pa. Ang ako kang smile, ang nakaigo niya, nilingiw siya dayon. Manamin ko, be. Tanaw na ko sa amin ang akong killer smile. Bisit! Ganun diliban bawas ko muna ako na ang pag-smile. Oh, musurok magiging tayo ng akong dugo kung mungisi na tong animal. Pero ganun ganina, nasyak man ko og nilingiw ko dayon. Lahi magudo yung mag-smile kanina. Dili na ko ma-explain.
makalagot. Oh, nakabantay ka siya sa kalito kong paglikiw. Bisit ka, Althea. Dili ka aming mahasol tungod lang sa iyang smile. Dili. Oh, uy, si Ma'am Violeta. Hello, ma'am. Asa di ay si Althea. Dili man lagi matubag. Ah. Sige lang og ring ang iyang phone. Mao ba, ma'am? Tingalig na tog. Huwag sigaw-sigawa sa iyang kwartog, ma'am good. Ganina, nagpahatod ng pagkaon. Mao ba? Okay ra kaha siya. Tingalig not feeling well. Adto abi bimbo. Sang tita og ingna nga makigsulti ko niya. Sula ba ini, uy. Di naman noon ko makagawas din eh. Pero, wait. Dili ni pwede. Magtuo siya nga na-intimidate ko niya. No way. Ako si Althea Mondragon. O kinsa naman intawon siya para maka-intimidate na ako? Ma'am! Ma'am Althea! Kulbaan ako eh. Ma'am! Nanawagin mo, mami. Makigsulti sa mo. Paghuwat! Uy, isog man. Wa pa mga bli ay. Nakadungog ka to siya sa akong gisulti. Ma'am! Ma'am Althea! Nanawag si Ma'am Violeta, ma'am. Wala din mo ka makahuwat? Okay, ma'am. Maghuwat ko. Sanding na lang ko din niya. Oh! Ay! Unsa ba? Sorry, ma'am. Sorry gid kay ma'am. Wala ko tuyo Isanding mo good ko kaya apin ako dugay ba ka magawas? Huway mo to! Ang bell cellphone, be? Oh, wa man lagi si Mami. Kabakakon gid mo, oy. Ma'am, sa imong cellphone ba? Sa imong cellphone siya nanawag. Kanina ra to sa ako. Bisit! Usapan ang cellphone ni mo. Ay. Nagminlaldita na sagbalik ay. Pero, nganong, duda dyan ko na, nganong feel na ko, fake mo tong iyang kalagot. Abigyan akong madugay pa ka dito, tiyo. Sa may dugayan, nga wa naman kinahangana. Pasalamat bitaw kong dako sa Ginoo. Pero, daga na sa naging gidili. Number one gyud ang stress. Aw, likaya na ginaan niyo mo, tiyo. Malagi. Pero ang pangutana, malikayan ba tanan? Dagan magkong klase sa stress ang ato nga matubang kada adlaw. Ang ubang tingali malikayan, pero doon na tingali diligin malikayan ay. Bitaw. Aw, ang madalang kong lingkay, tiyo. Tiyo, today, nakichika ni mo. Sugat man ikon mo chika eh. Ano sa mana? Okay naman ni Althea. Oh. Ha? Hey, Cho. Ay, ka-stress. Ang ako ipasabot ko, Di na kayo ko niya kasabaan ba? Ikalit ba yung hulong ako pag ginawa? Oh, grabe. Nagawa sa mo, Choy. Abim na kung malipay ka. Na-stress naman noon ka. Nakasana mo kung mo kalakihan noon. Iba sa guni mo klaruhon, God? Klaro mo good to, Cho. Pero, di na kumulalis ni mo kay mas stress na sa lunya ka. Mga sa sunod, klaruhan ang gindaan. Lain na nato hiskutan, Cho. Kuan, Tud. Ilay na bayaran ni mo sa ospital. Kana, makastress kaya na. Ha? Uy. Makastress. Sige, din na ako mangutan na Sula ini. Unsa na hindi ako isulti ni mo nga, di ka ma-stress. Ayan na lang istorya, Bimbo. Kanta na lang. Ako yung ma-stress. Okay, siya, okay. Kantahan di ka. Unsa may akong kantahon? Ikaw ray bahala. Sige, mangita ko.
Gaya sa nimo nagkakanta eh. Matuog na lang ko. Kuan, kini Choy, kini na lang. Sa air supply. Yung supply pa. Hmm. Sige. Beatles na eh. Aw, ikaw. Interesad. Air supply lang. Sige. Here I am. Supply ka tinodo. Wala air. Oh. Playing with those memories again. Sikan. Tuya. Papanaw man, ha? Palaya niya. And just when I thought time had set me free, Oh, yeah, tama. those thoughts of you keep Ay, nalang diwa, sabi mo? touching. Ha? Ay, nagtiwasa, matuog na lang ko. Nye. Oh, na-stress at siya sa akong kanta. Hastay! Ni-quit naman gud ay siya sa pag-eskwela si Lance, no? Mami. Mawaw naman siya magpakita sa mga tao kay invalid naman siya. Naiba na sa ang gubot-gubot sa eskwelahan, ma'am. Sukad ni undang si Lance. Meaning, siya gid ang nagdaog kagubot sa campus, ma'am. Kumusta man mong duha? Oh, Hey, nga naman to. nabuhian ako, ma'am. Kuwanti kag lain, ma'am. Althea, are you okay? Of course. I'm okay, mami. Good. Bimbo, asa naman ang kutsara? Tira, mamay. Hindi na kutsara, ma'am. Here. Ibutang lang. Okay. Lingkod og balik, Bimbo. Tiwas og gaon. Okay, ma'am. Wa pa ninyo matubag ang akong pangutana kun kumusta na mong duha? Okay naman, ma'am. So far, may mga delikadong nahitabo. Safe naman. Mao nga, wa na ko mag-need og bodyguard, mami. Pwede na ni siya mo pauli sa ila. What? Wa na ko mag-need og bodyguard. It's time nga mo pahawa na siya, mami. Abi ba na kog okay ra mo? Okay na gani, ma'am. Okay na siya nga mo pahawa na. Og okay na ko nga wa na bodyguard. Dili ko musugot. Ma'am, Next week mo larga ko sa Europe. Mga 3 weeks ko dito. I don't care if doon na mo'y bagong arrangement. Basta kay, just let Bimbo stay. pero mami, It's settled. Sige, iwas sa tagkaon. Doon ako na-feel na something off kang Althea. Dili lang ako masigurado kung unsa. Ang ako lang nabantayan nga dili na kayo siya sapa. Bisan siyang pakigdeal sa mga katabang, may kausaban na siya. Wala kayo kung magkadungog niya nga magsyagit-syagit sa kalakot. Is something wrong with my daughter? Doon na ba ko'y wa mahibaw isa kong anak, Bimbo? Ma'am, kuan. Sa tinuod lang, ma'am, wagid ko kay bawang nga, no? Pero ako mismo, ma'am, nakabantay sa siyang kausaban. Pero may ko niyang pikhan. Naanad na baya ko sa iyang mga syagit, hapak, dukol, labay, insulto nga, wadre, dito. Pero, so far, ma'am, nakapahuway bagid ko. Kaluoy sa mo, Bimbo. Ako na lang mag-sorry. Okay ra, mamay. Apil lang sana sa dako na kong sweldo. So, wa kay idea? Nganong nausab si Althea? Good, ma'am. Doon na mangot, pero di lang ko masulti. Okay. Salamat, Bimbo. Basta maulang to. Bantayin lang yun siya as usual. Okay, ma'am. Why problema, ma'am? Europe? Ocho. Ayaw ilan mo kuno to siya. Primero, dayon, Holland, o Belgium. Dayon, paulit, dre. Mau ba?
Wala magpahibaw si Ma'am Viola ni mo, Chok. Anong magpaibaw man siya? Unsa man day ko niya? Oh, friend. Tojo. Nibalik ramday kag atiman sa galingan, no? Oh, ganun day. Di ramday ka ma-stress dito. Mas stress ko kung wa ko gibuhat bimbo. Hinuunsan. Tuod ganun niya man day ka? Hmm? Di ba Sabado raman ang imong day off? Dagan ako libreng oras, Chok. Giluagan akong Ma'am Altia. Mo ba? Okay naman siya, Chok. Naiba na ng kamaldita niya. Mo ba? May Wala, no? Chok. Bisa ng mga katabang o mga tao sa farm, nakabantay niya eh. Maayo ko mao gana. Lagi, mayon dag magpadayon ng iyang kausaban. At least, doon na ako'y kalinaw. Wow! Nagkatawa agad ka, Chok. Hangahang, grabe man ka nakalitok sa pungag kalinaw. Tinuod, sagot. Sumagod. Kakita magikas iyang dinadaan ako, di ba? Oh, bitaw. Tingali, late lang gid ang iyang pag-mature. Kung karon na gid ang panahon nga sakto na siya sa panimuot. Bitaw sa. Kay spoiled brat mo siya. Tuod, kining toy mais dito nga anagon, linghod. Saman, magpalungag ko? Oh, sige, Chok! Salamat nga wa siya. Mas less stressed ko. Oh, naunsa day ko. Nganong stress naman ko kung naa siya. O ganun dili naman kayo kung maglakot niya. No, dili ko padain eh. This is scary. Kailangan nga mabisi ko. So, unsa may akong buhaton? Yes. Magtuon kong drive. Naaray driving school sa poblasyon. Dili ko magsaba nga mo-enroll ko. Timing sa din nga ma-extend ang pagstay ni Mami sa Europe. Abi na kong tulo ka simana siya dito. Mamatay imong sorte. Na-extend mo ko no, Chok. Hinoon. Kurtahan man siya. Why problema bisan hangtod kanusa pa siya dito? Bitaw. Gimingaw nanti nga ni Tiyo ni Ma'am ay. Tuod ay, kumusta naman si Ma'am Altia? Okay naman, Chok. Maayo. Gimingaw sabay ko siyang pangasaba, Chok. Oh. Joke, Ray. Kanindot ra nga. Wala siya mga saba na ko, ha? Libog tanay mo. Mawas na ko eh. Anong mamatay ako ng isulti? Ay. Uy. Uy. Sa ka na lagi na sa mga Mondragon. Nabot na si Ma'am Violi? Uy. Si Ma'am Altia lagi na. Surprised? Oh. Kay ba, hindi ka mo drive, ma'am? Kinahanglan pa ba ng ipangutana? Maabot ka ako din kung dili pa? Bitaw. Mike, ikaw akong toyo. Ma'am? Sumay ako ikalagad ni mo, ma'am. So, layo pa ninyo taas sa among farm? Layo pagid, ma'am. Pero mas dolgi ka din kay doon na may shortcut nga karsada pa ingon dito gikan din Mao ni gisulti ni Mami nako. Maong ni anhi ko nimo. Dugay naman ang yuta nga wa matiman, ma'am, nila ni ma'am. May plano na siya karon? Ako ang dunay plano. Pero, gusto kong makakita sa personal gid anang yutaa. Oh, sige, ma'am. Kuyugan ka na mo ni Bimbo. Sorry, ma'am.
Di na ako makakuyog nimo sa ibabaw. Di na ako makasugakod. Kamo na las bimbo, ma'am. Sa kaon man day kayo, no? Oo, maugid, ma'am. Noon sa man, mo padayon kag tanaw dito? Mo padayon, good. Unsay gamit nga ni Anhip ako. Okay, ma'am. Bimbo! Kuyogi si ma'am sa ibabaw. Okay, Jo. Kaya pa, ma'am? Mao naman ka na desunahan. Oo, mauna na, ma'am. Pero, bantay, masakaon ba yan sa babaw? Wait, wait. Mahuway sa ta. Sayang nga. Huwag drone camera da. Pwede na unta nga. Delete na lang kita mo atos pinakaibabaw yun. Okay, ma'am. Pero inigabot sa pinakababaw, ma'am. Patag man. Sulit ra sa yung pagsaka karon. Mao ba? Ano sa man ko eh. Anong casual naman lang kay ko magkigsulti niya. Ano man niya? Unsa man, ma'am? Padayon na ta? Okay. Padayon na ta. Okay. Kalian sa mama, kay chat. Si Tio. Okay. May emergency sa galingan, ma'am. Muuna na si Tio na to. Naray mo kuha niya. Okay. Padayon na ta. Okay. Ay! Ma'am! Amping, ma'am! Masakaon na niya ang dapitan. Dali. Gunitan na ako, ma'am, be. Pwede mangita tagkahoy or whatever nga ako matukuran. Sige, ma'am. Dira. Nera isa na, mamay. Ligon na ni. Ligon na, ma'am. Okay. Gamay na lang yun, ma'am. Buabot na tas ibabaw. Abot na kita, ma'am. Wow. Nindot yung ma'am, no? Ganong giusikan raman ni nila ni Mami. Kanindot ining dapita. Ikaw yung tingali ang nakatakda nga mo-develop ini, ma'am. Nindota ini, himuong mountain resort. Makagid, ma'am. Mag-video call ko ni Mami. Ipakita ko na yung lugar nga yung giusikan. Uway signal? Oo, wa. Gipalibutan magunig. Mas tag-as nga bukid, ma'am. Lisod yun ang signal din, eh. Uy, mausa din ay problema din, eh. Dako pagtrabaho onda. Wa pa gani kuryente. Magin, ma'am. Uy, hala. Kawanon. Unsaon man ni naturon? Unsaon man ni nato kunmuwan? Unsaon man ni nato, Bimbo? Asan man sa papasilong? Unsaon man ni nato? Ma'am, mapasilong na tayo ng punong asmanggas unahan, eh. Dali. Dali, ma'am. Okay na ka? Unsaon pagka-okay na ko nga nabasa naman ta? Bita. Ano ni uwan man nga okay naman to ganina ba? Makalagot sa doy. Lagi-lagi ron matagaan ang panahon, ma'am. Hayag ito ganina nga. Kalinabuan. Nabiyaan pagit sa sakyanan ng payong. Makalagot. Na yung mga punuan sa saging, mamay. Manguha lang kong dahon. Atong ipayong. Unsa pa may gamit ana nga nabasa naman ta? O kung mamalik sa tasubos, maglisod na sa takay slide na kayo agianan for sure. Unsaon man ni? May pagwa na lang kumuan ni. Makalagot ba yan ni, oy? Kung okay ka, ma'am, buhat ko ang unahan. Balik pa, doon ay mga bahay dito nga makahangit, Asa may bayo ni mo diha nga puro raman ang mga kahoy? Mamasil lang ko ta, ma'am. Unya kay kusog ba kay uwan, be? Basing mo hinay na karon taon. Buhat lang to. Ginoo ko. Kakusog sa uwan. Kung nag-uwan ganito, dito sa babaw karon,
Basag itong duha. Wala bagi bisag payag na lang dito. Ya, unsa mo itong duha ron? Hala, oh, eh. Si Ma'am Beauty. Hello, ma'am. Mike, ikaw na lang ang akong gikontak. Kay pareho mang dili makontak sila si Althea o Bimbo. Kining, ma'am, dili ka makakontak nila sa pagkakaroon. Unsa? Nga naman. Hay, maday sila. Tuwa sila sa inyong yuta sa luwakan, ma'am. Wala ito balanghid mo, ma'am? Apin akong dalanghid. Igo ra siyang nangutanan ako. Ako ra sadtong na-mention niya. Wa ko mag-expect nga iya ba di ang adtuon. Pastilan. Oh, Mike, Ma'am? ayaw lang sad ka stress ha. Tingalig maunsa ka. Munda ra sa tingali ang uwan karong taod-taod. Ayaw lang ka stress, okay? Ayaw lang sad ka stress, okay? Mura man og gihapuhap ang ako kasing-kasing. Concern kay sa nako. Mihinay ng uwan. Hinaut-unta nga okay itong duha. Nihinay ng uwan, ma'am. Wata ko ha. Manguha kog dahon sa saging para himuon na itong payong. Balik ko na yun. Sula ba ani, uy? Sayop ka ni pag-aniad, ha? Sayop ka din ako. Pero useless na nga magbahay pa ko. Oh. Asa naman to siya? Dali ako din nawagtang. Oh. Nganong wa pa man siya mabalik? Iyak akong kipiyaan. Oh. Unsaon na lang ko niya akong kipiyaan. Maabtan kong gabi din eh. Unsaon man ako. Ah, dili pwede nga magpuyo ako. Muato ko sa nahan. Basin pa, may mga bahay tuo dito na pita. Bahala na lang eh. Mulakaw na lang yun ko. Tugay na akong nakatangtang ng dahon na, eh. Saan nga, huwag mong isundan ko. O, bisang cutter na lang. Namuypoy na niya akong kamot o bukton pagbirain ng dahon. Ay, pero, may gani, natangtang ragid. Kusganid ko. Dol na lang ko. Ano? Oh, wala lagi siya ilaw sa bangka. Asan to ba yan, ha? Mamaldea! Mamaldea! Oh, Mamaldea! Aldea! Layo-layo naman kong dalakaw. Huwag mo kibay. Mubalik ko sa agi. Tingaling maaptan ko gabi. Kamakalagot na ini, uy. Ditugnaw na ba kayo ko? Unya, wag pag-signal. Kasi may makatabang na ako. God, tabangi ko. Di balik pag kusog ang uwan. Mami! Mami! Asan ang tubayana? Anong nilakaw ba siya? Wap siya maghuwat na ko. Aldea! Aldea! Di mahimong muhunong kong pangita niya. Aldea! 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 Ginoo ko! Ay, tumayana! Muna kong maklaro din dapitang iting nga. Aldea! Nakadungogan ako! Aldea! Oh! Aldea! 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 Ay, God, look. Ngayon ako.
Shh. Ay, naghadlok. Miyan ako. Andok, Ha? Tugnaw ka? Kabuglaw ni mo. Saan mo niya pa? Ma'am, pasensya na. Pero kinahanglan gaksunti ka. Padung nagtuang nguwan. O padung na sangit-ngit. Nakatuog rabi ni siya na. Nakatuog siya sa akong mga bukton. Murag ingit mo na siya. Di pwede. Kilantan mo na siya. Kinanamakita kong pahinga. Kadang pa na mo. At sahon ko na ni siya. O muad to pamisirahan. May lang utag. May pahinga. Among makita nito. Lakpok na na pala. Maglisod kong lakaw. Pero bahala na. Ang importante nga, matabang ni siya. Init na bilis siya. O paghihas ming basa ang gisulob. Bisan wanay uwan pero wanam sa muinit. Padunam sa mangit-ngit kat. Kung sabay akong buhaton ini. Padayon lang yun og bantay niya ha, Timpo. Og panalipdi siya. Sa ilo ako mamilita. Pero wagid ko'y mahimo karon. Wagid, ma'am. Saron. Motor. May nadungog ko motor. May kalsada na sa unahan. Magdali ko. May kapangayuan akong tabang sunahan. Walang kaapoy na ko. Paspasan ako ang akong paglagang. Yun ang nanguwan. Ay mo paglangan, ato aday ninyo ang luwakan. Sa pika sa gyanan lang mo bahalag, layo-layo, gikan din Pero at least, may magyan sa sakyanan dito. Bahalag maabtan mo gabi Basta kay pangitaan ninyo sila si Bimbo o si Ma'am Altia. Lord, kaguyabuno kay ko sa kakapoy. Habit ako, hindi makalakang. Pero, init na daw kay Saltia. Tingaling maunsa siya. Maluoy lang sa taong ka, Lord. Bisan maldita na siya. I-save lang taon siya. May katawa. Nakadungog ko may katawa din ng tapita. Lord, salamat. May makatabang na mo. Tagaib ko gamay pang kusog nga makaabot itong tapita, Lord. Tagaib ko gamay kusog. Gamay na lang. Gamay na lang. May mutabang na ito. Gamay na lang yun, Altia. Tora, may nakita lagi ko ang bahay. Tabang! Tabang, Eme! Tabang! Unsay? Niya ko sa kakwarto. Si Altia ka. Muna ako. Pagitaon ako siya. Okay, bukat sa kong lawas. Di ko kabangon. Ablihi! Basi nakamata na siya. Ganong familiar ang tingong ka? Nagmata na yung ka. Lance?
ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton ko ang langit. O palihog dahil ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.